Nana akong mga kumpare. Ang mga amigo ni ay nalimot ko. Hapit maabot na ba din akong kumpare kay inigminyo na ko. Sila may mukugos ako ang asawa. Awa-asawa sa akong umaabot nga anak. Kakumpare na mi ano tolo. Madayon na gyud ang amo ang panaaran sa gagmay pa mi nga kumpare mi pero kanang duha. Wala na kay bawo nga kanang akong usa ka kumpare. Isot na nya nagtagay sila. Aw. Yun ani ako kabuhaton. Isigwa ko sumilas. Dadlok na ko din dito. Inom ko, uman, istorya, siyempre, huwag na inom. Nangandam sa gina sila daan niya. Gina sila pulutan. Kaya ang pulutan, mauman na siya importante sa tagay-tagay. Haron ta malipay. Na ubanan sa mga istoryang ginagmay nga dalang pagmahay. Bisin og bot-bot nga dako, mahimong gamay tungod sa tagay. Balita ginako, bisigwa ba ko kainom ay at tuon na ko na akong amigo. My brad! Hi! Ingnan na ba kay maawat na lamias ko ang grupo ba sa tapong ba? Kita rin tagaya sa lubeg, barog lumang tani ba? Sa pobre lagi kay tani ba? Ang sabi, importante nga natin lamisa. Ang importante nga wa na sa gula to atong abay-abay katong di ka mauamot ba nya. Usa kay mo inom. Ang gini importante di hagod nga wa to siya kay kung naa to siya magubaan ato ang imahe grupo na to. Kay di pa ka mautampo, natutugtog ba? Oo, baka mamutampo. kusog kay may palutot, pulutan. May pulutan niya, kusog na kay mo inom. O mao na kay bima niya. Ako ni. Ang ato adto bay nga ang tagay nimo ikaw ni daw sa baso. Ang akong tagay ako lang gihapon. Ya ang imo sad. Wa tay tagay lain. Wala tagal lain kay Listen kayo. kita ba nagtampo-tampo na 120 ba na tag 40 ba na. Wa ka malimutan Imo na. Ako ni. Ay mo na anong sabi taw. Bright ning upawan ni. Oh, ay. Naupaw ko na sa bright. Kini mga upaw, kini upaw bay. Kini mga upaw ba ang utok ni bright. Abay, nanubra. Jo, imo Jo. Ang mupay ato ba si Mututong ba na to ba? ayaw na tong na. Ay wa mo deklaro tong pagkami ko kay Kisko to magkanang tao nga wa imo natampong na to. magsigim kag problema to nga kada. Ay, isgutin ng tao ba nga why natampo na to ba? Isgutihan talaga ang matampo ato ba? Problema ra gyapon, may iba na ba tong inom kay mo. Mangayo tong mabuto siya. Mangayo tong pulutan. Nya di na ba ka mamuhatag sa 20 lang? Ikaw mag-Hallelujah. Hallelujah. Sagrado bet nang mga naong bay basta mga naong ko ngani ba? Para mga naong basta mga Bay. Minsan, tamura magkagdi ka babata noon. Sukat sa unang panahon. Karon ka nagkabalik-balik na tapok-tapok. Doon niya karon, ningari ko kay nakahiring ko gamay ba nga. Lason mo yung mga kalingawan gamay sa partis taga-tagay. Kababata ni mo bay? dili sila kababata na sila. Ikaw bata kay go mo kinahong go. Nakainom do ko sa una. Kababata man sila, sila kapit-kapit sa kahoy. Unsa ba? Nalimot mo na ko unsa may pare. Imo na kay nakala istorya na no. Balo mo kay nunon ka. Di ba ang among kay kapit-kapit mo kay ang yan na murag tarsir. Ikaw sa murong boy. Ayo pa yung nana bay. Na Sa sa ikaw. Ari amot ni ube, kay ni. Ay ka pala ka karon. Moamot ko kay wa pa mo kay inom. Inom sa kada. Ay, bita kami. Oh, kung Diyos po santo, karon ka rin tamo maamot ni siya. Maamot ang istorya. Ay unya na bay. Amot, nakainom naman ka. Lagi kinom na amot. Ako mo pa itong usap pero kinahanglan dapat ganihan mo tulo mo. Gibantog mong kwartahan res mong lugar. May pulutan lugar dari diyan sa amis. May sikret ko. Mga iyong pulutan laging maabot ng duhana lagi. Ate sinobay. Tampo-tampo mo gimig ka 40 kay para makaabot lang sa 20. Kaya may lain kwarta. Mangita no kag pulutan wa kay kikitambo sa gamay. Mao kay klaro eh. Pastilan. Bebe, mangita mo ikaw pulutan ba? Be tigay mi simong tampuron kay kami mamudugan. Atoy punos pulutan. Okay. Wa may pulutan man. Sulti mo. Awa na ko no, wa magani ko sinilas kay buhat sa toy kwarta. Mao na. Oh, puno pulutan. Be mo bero sa. Hayman. Wa pa kwarta. May magani kay kana na ni palit at beer. Kini raga. Ang pulutan ikan le balas mo. Unsa may pulutan ako kag kwarta? Simple ra na. Saan mo na? Saan? Sa man. Kanang lagi mo tik-tik. Titik. Bay, ano lagi ka ba? Ay, pumis mo. Imigot. Usam. Usan na yung mga problema. Mo pa niya matulog. No.